Hello mga lods, welcome back sa ating channel. Nakita karon mga lods para nga manguha ta og mga kurakol mga lods. Mo ni mga kurakol hunter. Atay mga kuyog mga lods. So, hello, hi mo sa atong mga kuan. Ato mga subscriber ug sa atong mga viewers dia. Nara atong mga kurakol boys o kurakol girl. Manguha ta kurakol mga lods. Bali mga lods, doon tayo pupunta mga lods. At doon tapadong dito mga lods. At doon manguha dito po yan na to. Napay mga kurakol o gitawag na to nga sa in English pa snail. Kanang nasa kahoy mga lods ba. Lami kayo na mga lods. Mga suki mga on mga lods ha. Mauni sila mga lods. Sige mga lods. Liban mo kayo ni. Mga kurakol hunter. Kinay mo ha kay libon guys tanan. Kadi mo na kadagit bitin. Kinay mo na bildo. Ay bildo ha, bildo. Kinay mo dia. Dire na mga kurakol hunter. So gini manguhag mga kurakol mga bata. Hunter. Ikaw ba kurakol hunter? Okay. Pinay. Asa mo na mga? Buton kayo. Paano ko natin? Hindi ako ni. Sige, kasi muna. Ito na. Tusok ka. Pinay. Hindi ako nabi. Ako una doon kung maligiran ka na ko bukat ko. Napabak ni kurakol direk. Murag ningaw man. May sago. May sago. Laga. Sagot may ilaga nagpuyo. Lala, kamang. Tara. Makaon. Laga. Sa. So kana nakatubang. Makaon na siya, makaon. Ano na siya kay? Laga na siya sa kuan. Laga sa libon. Kailan na siya hilabti. Ano? Sa daan lang siya mabuhi sa kalibutan. Mga lods. Tara mga lods, ka-vlogs. Natin nakuha usag mga ka-vlogs. Oh. Tara. Yan, may usa na ta. Ay, hawang dagay. Natin usa na kuha. Ana, inaya. Wala siya mga lods. Mga idol. O, dali na. Siya, dako kayo. Alright, na natin sa usa. Gunite. Mga kurakol hunter. Tara mga lods, pangita pataglay mga lods ha. Apa mga lods, natin usa nakita mga lods oh. Nasa babaw. Yan. Pare pa. Inay, matagak mo. Nangitlog mo na siya. Sayang ay nakuha eh. Nangitlog man. Kasi bahurot na sila. Ayan na pa. Kuha ng itlog. Ano? Wala nang itlog. Ito mga lods. Katong itlog, dili ang tutupaon.
Parang dili mabuo. Sige, asa sulanan. Dara Choy, kuha Choy. Isod Choy. Oh, pa. Kabuta. Tagalog ni mata Tagalog. Kunin nyo, kunin. Tara, kinababan. Tara. Hinay lang. Natungod mo, lakang mo sa kalakang. Side step. Oh, tungod. Ayan mga lods, natin tulo. Hinay ka, matagak mo. Kuha na mga itlog eh. Tulo na. Ito guys, may usara tong nakitan guys. Tara. Nihit na kayo guys kung nagian mo nagpagyo udit. Tara guys ha. Ayan kaya wala mangitlog. Ano siya guys? Guys, lubi. Kuhaon. Lubi guys. Bukan nga lubi. Apa? Tanam tani. Kuha. Apa? Ini guys. May usad. Duha guys, duha. Gagmay ra usad. Mani ka. Ay gamay kayo eh. Yo, di. Pa mo dia kay bigam ha. Kon kayo. Ay magulit ang kawi pati katula. Ay sa. Wala ko sa. Okay. Asa? Ay wala din itlog dino. Nara. Lagi sa. Guys. Balik dito. Asan ta balik? Balik. Ato ba ito? Libong daras. Ato ba tanong pang dito rin. Sige na. Ang pabaman. Muli mga hunter nga magpaba. Tara. Apa guys ah? Ako'y tara. Ayan. Okay. Guys. Hirap. Ibon kayo. Asa? Aman. Asi begitu atau tapi kemana? Bisa. Nah, ada dapat. Apa? Guys. Apa pun jalan moy. Apa? Nak mabuk bun. Ada. Ada. Sana to. Nay duha dia. Nasi duha dia. Yan. Okay, pupunta di. Turo. Layo ni turo. Layo nang nagkub ganaon. Wala. Isa guys. Ini guys. Okay. Ito ha. Baba. Guys. Hirap pa. Ito. Lawa na. Tara guys. Tingnan nyo ng itlog.
Yan. Yung mga pandara guys. Nang itlog. Dili siya kuhaon. Kaya para masanay ni siya. Dili mapuo. Mura sa ni siya og kuan guys. Yung mga isda sa dagat guys mga dapat dili ni siya kuanon. Kuhaon. Asa mo? Ito tanas lang tanas. Tanas. Okay na kaday. Puya guys. Tas. Yun na. Orna igo na to no. Kaning ipon guys. Abot ito. Size na kayo po guys. 5, 10, 15, 16. Panguhaw guys. Di size ra kabuk. Punaan nato ni guys. May mga Kurakul boys. Hello guys. Wala himidahin sa laing area guys kay sabi ka walay sulo dito. Malihin miglain nga lugar masin og naay ayo dito. Guys, walay kurakul dito sa ubos guys. Mingaw kayo. Kinser ka pa kumuon. Kuha. Malihin mi. Kurakul boys ito. Kurakul hunter. Padre susod guys. Tapi kainit. Wow, ka nice. Wow, kanindot. Wow. Kanindot guys, oh. See the beautiful garden of this area. We have a big church destroyed by Bagyong Odette. So beautiful. Hi. Hello. Ya guys, bago pa nabusong dado, kakabok na. Okay. Kakabok guys, oh. 2 down. 2 down na guys. Feel na ko daghan diri. So it's on. Feel na ko guys daghan diri guys. Sa. Tara. Ano na nasad? Kita. Ada lagi na? Apa-apa. 3 down pa oh. Mak. 3 down. Saka. Tara oh. Ay, mak ko kita. 4 down. 4 down.
5 down. 6 down. Okay. Dito. Yan po. Mga ka-vlogs, subscribe na kamo. Ay kayo. Right. Ano pa isa? Ito na. Dito. Subscribe na kayo mga guys. Subscribe na mga guys. Gawin ng bata. Tara guys. Ayun. Kuha na. Subscribe na mo. Down ako. Usal ka po mo. Tagal ka jud. Magkano? 3 down. Subscribe mo guys. Ako. Ano guys? Hindi ka tam sa'yo. Sa iyo boss. Ha. Ano guys, amo na giluto. May disipir ka po. Pati gamaya. May disipir ni ka po ko. Amo ni siya lutuon. First thing to do, nakuhaan pa rin siya. After ni, nagbukal na. So ito ni kuhakon sa iyang bayanan. Lami kayo ni. Mag-ilog ni mga bukoy ron. Mabuto na ito ni siya mga bukal. Kurakol. Snail. Sa papa guys. Sama guys. Guys. Nagdala. Awak dia sahabat pasti itong dito kiwan. Ay ko ginaron na. Ano ko nang igo ko. Igo. Wow. Okay. Guys, sa babaw guys. Nananas kan guys. Sige. Bale. Wow. Yo ka pala po. Mas mila sa tarong. Sila sa tarong daw. Okay guys. No.
sudad mantika guys. Kukusan ka na patay. Ito sa pagsabaw. Guys. Kinalamas guys. Ahon sibuyas. Oh, di na naman uban. Nakabo.
Ha? 6. Kaya mo 6? Sure? Excuse. Sakto na, sakto na. Ikaw kamay kaksan na. Kamay lang. Nakatulog ako. Kamay naman kayang halang. Tagoy na to. Pasimon. Batahang. Tagoy isa na to. Sige niya to. Tapos mga warrior. Warrior nila ha. Ako lagi yung dito. Pinot. Black. Bubo. Yan na guys, luto na. Tit na. Guys, okay na. Okay na guys. Okay na. Dali. Dali.
Ah. Karon ka hangan. Ay, nakagtang tubig! Fernan, ayaw na, Fernan! Ayaw na, lagi! Uno! Sa mo sila. Ano yan, ayaw na sila. Makmak, sila. Karon nagtalaw. Kawa! Ako green ko. Ay, green ko na namin kulong ko. Karon nagtalaw. Reklay. Lagi mo kang talaw, karon Uy. talaw ka. Wala na may agas na ba? Hindi mo kayo naman ang no. Anong nila ng alin? Ano? Ano, nakalantanas nila? Dito na sa ito. Wala ka eh. Ulog, wala ka ulog. Ulog. Wala yung hinaguan ha. Anak ka to eh. Wala yung hinaguan guys. Rakol. Ito ka bayot guys? Lag mo, saan ako na bayot ah? Ito city na ako. Kinubet. Ila. Anong kasingot mo? Hanggal. Kaya kami sklay-klay na to, dili hang. Gamay na lang eh. Eh, tama na. Ay, nilakmak! Madapas? Ay, gamay na lang. Gamay kayo makuha. Oh, may ganun kang pwede. Dami ng bayot. Di ka bayot dong. Lamira. Sige, takno din. Kanina pa. Grabe ka nagsabit pa kanina. Ano na? Ah, kami ang... Wala naman na isulat. Anday. Ano pang oras? Huwag ma-record. Thank you God. Yung yata ng grasya. 29 na ka po. Bila? 27. 27. Pagkuha na to. Hindi. Alam kong katorpapan. Jagsong. Ah! Ay, ginaman ako si J, di ba? Dahil 26 to J. 11 of Plus J. Sumalas. Natin nakita ko sa... Pagkita na. No. Takot-takot na J. Makmak. Ay, yan ang tubig. Namurot. Hindi mo mag-inom ng tubig. Uy, bayutan din ninyo no. Walang tubig din na mo. Ayaw lang na. Murot na ron. Umakay. Kayang. Kayang. Pagkaon. Tubig na. Kayang yan, J. Ay, tubig. Diyan ka? Kita J tayo. Salis nyo ang munda. Sige, tubig dari ay pag kuan mo. Nasa mineral. Hama ay. Bigwa ko ikaw ba? Hila ka, Mak. Mak, hila ka. Nahulog ka. Ano ka dong? Hila ka? Ikaw. Ilang mo ka. Hindi man. Hang lang. Balot si Papa. Ilaw na na sila. Hello. Wala na mga. Nahulog ka. Tapos ka. Oh, pagulog ka na. Ay. Hang, bakit? Tubig. Ano? Ay, lagi dira si Jet. Ito lagi sa minirala, no? Dali ba? Dali. Kuha ang tubig. Ay, kami lang. Tulo kayo kuha. Ay, kami lang patukuha ng tubig. Wala siya tubig, guys. Basta nagsuka na kayo tubig. Wala kang pinapakawin. Pagkain at pagkuha. Bakit ka na tubig na? Dalawa si Jet. Tama
Ay. Saan mo? Hari lang. Nagigurot ka na rin. Ito ka, Pang. Magtimbara mo din yung ala sa mineralan ha. Hindi man ang... Hap. Libot. Hindi sila. Ah, bakit kita puta? Kailangan din ka. Sorry na magkaon. Magsilip. Kami ka. Ano yan? Gusto magkikuha ng pangarapol. Ha! Ay, gilak na. Libot. Gilak man. Ano man? Gilak man. Ay. Ilan. Ilan. Kau. Atay. Gusto mo? Wala pa. Tao lang. Ayaw na rin. Saan ang kamak? Undang urot. Pagani. Babae, oh. Siya, pagkano ka magsala eh? Buka ka? Ha? Kaya ko ng dalawa eh. Ay, pakam, dawa no? Uy! Ano ka? Ganun ba? Ayaw. Nag-video ka na. Dalawan nga kay karong lay. Ito nga ati pati suga niyo mo. Suga kinundang. Karong undang sa'yo. Uhi na nga sili. Ilaw. Nasa katangan ng bayan. Yung bayad. Oy, undang murot. Kaya. Pagay na. Pagay. Ah. Ito. Low battery naman yan. Saan enable low pressure mode. Kwarta. Palit og bukas. Kapit yung amin mo. Atos lang palit bukas. Ang naman eh. Ang naman eh. Guys, kapit na urot. Undang urot niya. Sunod na sad. Subscribe sa atong channel o paki-video sa notification bell para sa mga videos na bago natin i-upload. Subscribe ka lang. Basta nakakaon. Balag nakakuha ka kuyog basta nakakaon. Undang urot ha. Pagdanay na. Gamay na lang kayo na. Ano makahang? Dili. Hangan di mo. Ya. Kurot gyapon na. Kurot sige. Ina, guys, paki-subscribe. Oh. Ano na? Ibutang sa plato. Na guys, paki-subscribe guys.